Espiritu Santo. Amen. Maluluyon, mapuangurong Amahan, miduol kami kanimo sa among panginahanglan. Aron sa pagpangayo sa imong panalipod batok sa COVID-19 nga nakahasol o nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug pinaagi sa maalimon mong kamot. Huwag tanga ang kahadlok sa sakit ug kamatayon. Pabalika ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan ang katawhan, nagitahasan sa pagpangita sa mga tambal alang niining sakit ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami alang kanila kinsa nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kamaayuhan sa pangisip ug panglawas, kalig-on sa ilang kapangakuhan, panalipod batok sa sakit. Nagaampo kami alang niadto mga natakbuyan, mapahiuli unta ang ilang maayong panglawas, panalipdi sila kinsa nagalima kanila, ihatag ang pahulay nga dayon ngadto sa mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy alang sa usag-usa, magsudong kanamo sa paglabang niining krisis o magtultol kanamo adto sa kausaban ug kabalaanon. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, kinsa buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawa nga ang among pangalyupo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon o balaanon nga Birhen. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. At home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home. At home radio. Gikan sa Aliw Broadcasting News and Current Affairs Center, Cagayan de Oro. Ana ang mga gahi. Ang inyong sulugoon sa kahanginan. Multi-awarded broadcast journalist Art Bonjoc Jr. Ang award-winning host kinsa hari sa Kalingawan. Ang Hilas King BITOKBITOK.
Gahi kaayong mo tagingting pero humok og kasing-kasing. Live and alive sa Home Radio 93.5. Kini ang Gahi Ni Bai. Worldwide. Garbo sa mga Bisaya. Gahi ni Bai, Gahi ni Bai, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan. Gahi ni Bai, Gahi ni Bai, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan. Kami mo dahil sa aking dahigon, umubatik ko sa aking batikoson. O Pati Art Bonjoc Jr. O Bernie Bitok-Bitok. Gahi ni Bai, Gahi ni Bai, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan. Gahi ni Bai, Gahi ni Bai, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan. Alas 6 sa atong oras. Agosto 16, Lunes na Lunes, bango na, gising na. Ayong buntag Mindanao, maayong buntag Visayas. Magandang umaga Luzon, magandang umaga Pilipinas. Good morning world, good afternoon, good evening kung asa ka man ng kalibutan na. Welcome sa atong programa. Din kita magahiskot sa mga hilisgutanang politika, social, emotional, uban pa. Good morning guys, boy. O siyempre, yan na po kami. Ang inyong mga kagahing anay di gidapigan. Gidapigan ang katawhan. Ito po ang Hilas King, Bernie BITOKBITOK. O pili ang iyong sulubuhan sa kahanginan, Art Bonjoc Jr. Morning! At ang mga misis nga ng mata na, good morning kayo mga ma'am. Sa tanang mga taxi driver gagapaminaw sa Home Radio 935 din ang Gahi Ni Bai Worldwide live and alive. Good morning ninyo mga sir. Good morning, Kagay Art. How's your weekend? Well, it's a very long weekend because I have a very long vacation at home. Mura magwala na. Di pala sa una ba ka ng feeling bito na yung mga lahir ng weekend tapos pag Lunes ka ng trabaho na kay kuan. Karong murag pariya raman tanan ang feel sa weekend o kuan? Weekdays. Kaya lagay ko nga ba ang Gahi Ni Bai na di ay kung number 1. Oy. Mo PM na ang staff nga Sir, morning script. by Art, narangin yung script. Ikaduha, pag mo alarm na og alas 5, Lunes hantod Biyernes ang ako ang cellphone. Mora na diya ha? Oy, good morning sa mga naminaw karon sa Home Radio 93.5. Katong uban nga mo palay pagdungog nila. Hala, nga isa sa Home Radio day. Good morning sa inyo, pakikalat, pakichismis sa inyo mga silingan. Nga mo na ni inyong paboritong programa sa radyo karon sa 93.5 Home Radio. Ug syempre sa atong mga first honor nga na online gaatang gyud perminti kanato. Good morning kanatong Good tanan. Oga, belated happy birthday kang Manong Joe Subiri. Uy, birthday! 81st birthday. Iwan. Pila edad? 81. Kaabot pa kakuha ng itiwan? Oh, Ha? ako gayto gikan sa kanyang staff ina si Gobe naman naga Facebook si Joe. Ina si Gobe nga kanang kung luag-luag na ang quarantine ina diha na lang ta sa kuan bukid nun mag-inom o murag uhaw naman kayang camel. Uhaw na kayo! Uy!
So, siyempre, karong adlaw, MECQ na. Diba, talking about that. Oh. Ha? Happy birthday po sa ako ang senior kang Kagawad Art Bonjoc Senior diya sa Davao. Okay. Ang hinungdan nganong na Art Bonjoc Junior. Ang mga senior. Happy birthday pa. Happy birthday pa. Kinsa maging mas gahi, ang senior o ang junior? Mas gahi siguro ang inahan. Ngayon to doon, mo si mangyapong bugan. Doko mga gihapon, ha? So, Oy, MECQ na. abi ka paspas sa panahon, mura bago naman ko nag-celebrate sa akong birthday nga August 1. 16 days naman ay. So, MECQ na. Dagay gikabalakan karong kagay art. Naiuban. Siyempre, napaman daw ta sa, kabalo ba nga ang paghatag sa ayuda, labi na sa kwarta, napalanta sa mga 15% pa lang? Wala Sa pa, ato, wala pa. Mga In 10 fact, to 15. less than 15%. Lagi, mga 10 to 15% pa lang. Siyempre, takaroon na problemang uban nila, MECQ na. Basi di na ginuna mapadulong sa tuwa kay ECQ ra ba na. Pero klaro man daw nila yun. Nga, bisag MECQ, tuloy-tuloy daw gyapon na. So, ay kayo mo kawal ang pag-asa. Ay lang mo paglaom, salig lang. Ay mo kahadlok, kabala ka lang. Kabala ka lang. And kani mga ma'am og sir, una ta sa to mga pangpare sa inyong kape. Kadali lang kaayo kay murag dala reminder lang ni siya ba. Kanang ayaw ninyo tong luha ang mga kapitan ug mga barangay opisyales na wa maapil sa listahan ang inyong ngalan. Again ha, amo ning iyon sa ninyo nga naananay na submit ang tanang kapitan. Tinood, gibilaran. Siya ang nakakila kung kinsa ang katawhan sa barangay. Gibilaran na kagayad, gibilaran. Gibilaran na, as in, grabe na Gi-house ila to mga house. pagbilaran. Gi-house to house para ang patay na gyud. Ang buhi. Unya, tungod ni ining ginatawag ni Mayor Oscar Moreno nga synchronized og systematic Wow! limpyo nga listahan, Wow! diha na noon nabulabog ang tanang mga kapitan. Sa basta in English so nagani nimo ng mga synchronized, Wow! systematic, clean list. Wow! Sa primero nga wala na in English hapsay kaayo na tanan. Hapsay. Karon, ayaw ninyo tong luha. Pareha na nga mong buutan ng kapitan diya sa ipunan nga si Kapitan Dondon Aliorin. Good morning nimo diha, Kap. Kap. Morning, Kap. Good morning, good morning, Kap. Good morning, good morning. Grabe, affected na. Si Kapitan nga Bingo. Ibabakol. Good morning, good morning, good morning, good morning. Morning, Good morning. mga kapitan. Good morning. Nanga-depress na noon niya itong mga kapitan kay sila na ano nang gipangasabaan. Ayaw niyo kasab ilagang kapitan. Mauna pero na Kagayat. Ano ni kagayat? Para mas masabtan. Burag kananan ba? Kagayat. Kaganaan. Kita ka lang kananan. I-serve karon sa waiter. Parat. Una usay ang normal makasaban. Ang waiter. Unsa man imong gi-serve diri? Nga parat man eh. Kaya siyempre, ang waiter magiunagon mo yun atubang sa customer. Pero ng imo naon, dito man sa kitchen ang nagtimpla. Hindi sa kitchen Kinsa ba gatim ang chef cook man na. Kinsa may mabutan sa asin de ana. sa City Hall. Giluto man gud na ang listahan sa City Hall. Nag-order mo gihapit. nagkaparat. Giapil ninyo, gihapit pa mo ninyo to City Hall. Ora diha ba? Karon, tanaw ra luoy na kay mga kapitan. Oy nya, kani nga mga kapitan, kay inyo ba ni nga inta nga mga kaabag. Unya, askang luya. Ana, Sila. opo bitaw nga, I think it's about time for all the barangay captains nga, nga Magkapit aman mo yung bisig. asosasyon kani Magkapit bisig. Association o Barangay Council. Ana, timbang-timbangan gura ninyo kanang worth it pa ba? Dili ko mo tingog kagay art kay dagan labay project ang City Hall sa mong barangay. Worth it pa ba? Worth it. Mapo na ilahang kwarta. Kwarta na nila? Unya, sa buwelta ato na iskutan ng mga pondo. Mo man atong mentality. Ana ba? So, ilom na lang ko ana. dili nagpasabot nga mo criticize kita tungod kay personalan. Kung dili,
ilabi na kami sa media mga kagahi, especially when there is public funds involved. Correct. Tama. In fact, magpasalamat mo nga na ay di man na pwede nga unsa lang nga mudaig lang kay angay nga daygon. Naay time para ana. Naay time, nagi time para ana. No. Ato na mga hisgutan unya, isa-isahaw na ko nato ni. Mas may pa lang ubang mga lugar. Isa-isaw na to. Maaptan taga alas 12 na. Ha? Kung isa-isaw na Uy. to. Oy, mo na po ng home radio nga si extend mo galas 12 di na ko ano. Tama ni 6 to 8. Mura lang po ka na katong nga sa uban diha nga katong lagot lang sa pulis nga 6 hours na siya nga yaw-yaw kay gibirahan niya tibuok niya programa. Ayo, ato diri nga enough man ni nga information nga mahatag nato sa mga tao. Oh. Ana, unya impormasyon nga kamo lungsod maoy maghimo og desisyon kung unsa ang angay nga pagabuhaton. Oh. Ana. Yan We ay provide you the information. Oh, yes. Yan ay Information that will make you free and self-governing, and information that will make you informed decisions. Sa doktor pa, mo ni mo mga sakit ma'am, ni gawas sa lab test, mo ni gawas, ngayani ka, mo ni siya, mo ni so. Narani mo ma'am. O mo na ni, basta kay mo na imong ipakita ha. O morning lab test, morning koan, morning result, ana. Kaya nga naman, unya ato pa ng isgutan. Ha? Sa tanang yun ay, sukad pa ka ni Adto, sukad pa ni Ulbo ang pandemya, gisugyot na gyud sa IATF, sa Interagency Task Force, ang granular lockdown. Gihimo ka na ni Mayor Oscar Moreno last year, 2020. Oh, kita Very good kaayo. Very good. Very good kaayo. Very good kayo to. Very good. Kita yung nakauna-ana. Pagpisod ka gawas, pat, pangutanon. Ang tanang kadalanan na ay mga disinfectant, agian sa ligid. Nag-close ang mga usa ka exit o usa ka entrance na sa mga barangay. Anak yun. So, ang mga tao magpanukok, kumugawas ka, naagyo kay tuyo. Medyo masukot tong apil. An economic frontliner or a medical frontliner. Tama. Or a security frontliner. So, tulura man ni ang importante kay nato diri ron nga pwede manggawas. Ang medical frontliners, security frontliners, ug ang economic frontliners katunay mga ga trabaho aron na ay mapakaon sa pamilya. Tama. So, napugnaon sa gibeto, nindot kayo. But when the mayor started to put his guards down, kung sa Bisaya pa nagkumpiyansa, pirmi na siyang ginapahimangnuan de si Mayor Moreno sa IATF nga mag-unsa ta, sir, granular lockdown ta. Wala mo daw kabot silang report. Huwag kay kabot sa City Hall. Huwag kay kabot sa mga konsihal. Asag din na lang City Hall kay ang kaang mapuna. Ang sa'yo, pakialam na lang nga once a week ka mga mag-meeting. Huwag mo kay kabot sa konsihal. Huwag kay may kabot, ana. Ha? Sa din, inade, nana. Ay na sila pila kay ito yung mangyapon na. Dito ta sa Iro. Sa Iro, giday. So, karon naana po'y rekomendasyon ang hindi na recommendation without prejudice. What you are doing, kinahanglan, masiguro nga na ay granular lockdown. Mao nagiba strictly. Abay giimo. Tungkol kaya ato ang mayor diri, grabe. Bright man gini si Mayor Moreno. Bright man gini siya. Sa tinud-an lang. Abogado ba yan na? Dito ba yan na siya nisikat yun katong erap impeachment nga usa siya sa government prosecutor. So, dito, maayo. Pero, sir, dili lagi pwede nga, ibang ikaw raan ni sir, nga ikaw ra po'y bright. Paminawa po ninyo ang security frontliners, medical frontliners. Paminawa lang good. Paminawa lang. Gahapon 221. Karon 245 na sad. Wala nagkuan ta problema. Average lagi ang Cagayan de Oro og 200 a day. 200 a day. Kana pagyud Cagayan, kuan pagyud nakatunang nag-report lang ha. Katunang sa na-report lang. Wala pa pitong ubang tao diyan. I know dagantay kaila nga wala na. Wapay na apil di ang katong kabalo na sila nga naa sila sintomas pero gidala-dala lang. Kabalo sila nga na-expose sila sa uban nga mga positive sa COVID pero nagpakahilom lang.
uli mo sa inyong balay. Naambot kung naaba mo tarong di nga mga body disinfectant. Ana. Oo, tama. So, mao na di ang ato problema. Kay kung pugson lang yun, in fact, napagani, kaang magani gyapon inyong contact tracing. Nalimang ka nga, manawag, my sister-in-law, more than 3 weeks ago, no, nag-positive sa COVID. Okay? So, kung sinitabo, lalimang ka, nakagawas na lang sa ospital, may gani kay fully vaccinated. No? Salamat sa Ginoo. Nakagawas na lang sa ospital. Ha? Private hospital kay nurse man. Ana, kung asa siya trabaho. Nakagawas na lang. Dito pa nanawag ang contact tracing nga. Sir, oo, kanang kumusta mo diya? Sir, sa contact tracing ni sir. Oo. Kanang, sir, kanang, na-COVID ba daw to si Kuan kani, si Ana-Ana? Oo, igun sa ni mo ni. Ay, ako na, asawa sa akong brother-in-law. Hala, sir, kumusta man mo diya, sir? Pwede ko bang, times, ha? Oh. Kanang, karon pa man ko, yes sir, karon pa sir, gihatag sa City Health sa Amoa, ang inyong kuan, mga detalye. Oh. Pagkuman, ay, sir, dugay naman na sir, nakagawas naman to siya sa ospital niya, balik na gani siya trabaho, isip nurse. Ana siya ka, ha? Pandamay yun ng City Health. That's the word. Awa na babae. The same niya po, sir. Namo niya sa ipunan, sir. Na-COVID doon ni sir. Kauban niya sa balay. Siya wala siya na-COVID diri. Gaulian na siya diri kung panggabi ang yung duty. Unya kay pang-adlaw man yung mga duty atong panahon na. So, diretso siya uli umantikaw. So, doon siyang bana. Pang-adlaw na siya. So, may na. Backtrack. Self-isolate dahil me. Disinfect sa tanan. Kwarto. Tanan niya lahi may agyanan kay nurse. Kaya may nabot, di ko pwede mo agig entrance sa balay. Ani tanan. Ano na? Nahuman na dahi, sir. Contact tracing. Unsa ingon ni Mayor Oscar Moreno sa ginapanghambog niya sa press briefing? Ay, abtik kay Tasel sa itong contact tracing cell. Ana, paspas kay Tasel. No? Ana, ka-dynamic. Dynamic sa inyong mata nga after 3 weeks mo na. In fact, usa ka babae nga contact tracer, mitawag ka namo. Pagsulti na ko na nasyak na po. Tulo ka contact tracer sa nanawag namo ha. Huwag hiya idea nga nahuman na di ay. Pastilan. Balo ka sir, napod migyagtuan sir ba sa kabarangay. Ikasab-an noon mi sir. Ano man? Kay dugay naman na ito, namatay ito, nagka-COVID. Very good. Systematic, synchronized, clean. Nalagi daw line strategy. Dili daw ka ng granular lockdown. Niya ato na pag-isgo. Unya isgutan nato na kay kanang mismo gikan gyud kang mayor kay Babi Balag kami rin nagbot-bot sa istorya dire. Ganyan sa inyo nga pares sa inyong mainit nga kape. Ano mo na itong mga Gahi nga Balita. Uy, di pa ni mao. Saan man ni? Naraday. Gahi nga Balita, take 2. Mga balita nga dapat nimong mahibawan. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonjoc Jr. Aniya na ang mga gahi nga balita. Mga uluan tudling sa unang hugna sa mga gahi nga balita sa Home Radio 935 Cagayan de Oro. Kapin sa 12,000 ka mga residente sa Cagayan de Oro City nawadag trabaho sumala sa National Economic Development Authority (NEDA). Pat ka drug pushers arestado sa Talakag, Bukidnon. Provincial Jail sa Matis City gisulong sa mga armado 7 ka bilanggo nakapuga. Cebu Governor Gwen Garcia na alarma sa siging pagsaka sa COVID cases sa Sugbo. Sa balitang sports, ang katali boksingerong Casimero og sa pagbasa ni Rigondux.
Rigondo. Sorry, dili kay tab dito na. Rigondo. Tanawa na gahapon. Wala kay kabalo ba kasako nga mga pang church sa akong ginatanaw. Rigondo, why nada? Kasi nagdagandagan. Og sa showbiz balita, millennial nga artistang sila Kiko Estrada og Heaven Peralejo miyang ko na sa ilang tagong relasyon. Ang mga detalye nini uban pa sa unang hugna sa mga gayeng nga balita sa Home Radio 935 Cagayan de Oro. Gahi nga balita. Kapin sa 12,000 na ka mga taga Cagayan de Oro lamang ang nawad-an og trabaho sukad gipatuman ang ECQ sa Dakbayan sumala sa National Economic Development Authority (NEDA). Apektado ang mga trabahante sa mga buhatan og negosyo nga naglisod og operate hatod sa pandemya. Napraningsab ang kadaghanan sa mga tag-iyang negosyo sa nagkataas nga kaso sa COVID-19 sa CDO. Wait and see pa ang kasagaran sa mga negosyante kung mag-hire ba sila og balik sugod karong adlaw nga gibalik sa MECQ ang Cagayan de Oro hangtod sa Agosto 31. Gahi nga balita. Arestado ang upat ka mga suspetsadong drug pusher sa Talakag Bukidnon. Mga suspek giilang sila Ibrahim Mamalo o Reynaldo Salva nga taga Claveria, Misamis Oriental, Jesse Bagas nga taga Cagayan de Oro ug usa ka alias Mulundong nga taga San Nuding, Bato sa Lanao del Sur. Nakuha gikan sa mga suspek ang shabu balor 7 milyones ka pesos. Gahi nga balita. Nakapuga ang 7 ka mga piniriso sa Davao Oriental Provincial Jail sa Mati City. Uman giatake ang mga prisuhan sa armadong kalalakian nga miyembro matud pa sa kultong pinatikan. Umong sa mga armadong nang ransak sa prisuhan nga mapagawas ang ilang leader nga usa ka Cornelio Galon kinsa nabilanggo tungod sa kasong paggama og eksplosibo. Lakip sa nakaikyas ang mga sumusunod ni Galon nga sila Dominador Lintuan, Laudicto Lintuan, RJ Lintuan, Sugaan Hill, Renjay Baluro ug Inabitan Ismadi kinsa gipangita na sa mga otoridad sa gayong bakbakan nga miluntag og pipila ka minutos napatay sa jail guard ang usa sa mga armado kinsa padayong paggitino ang pagkatao ni ini. Gahi nga balita. Balitang Visayas. Patay ang usa ka pulis sa aksidente sa dalan sa Naga City, Cebu. Biktima, usa ka police staff sergeant Joseph Roy Gusela. Sumala sa nakasaksi kalit lamang nga nahog sa iyang gimanihong motorsiklo ang mga pulis. Padayong panggisusi sa mga otoridad ang hinungdan sa iyang hinanaling kamatayon o kung wa ba kini siya gihambin nga balatian. Gahi nga balita. Naalarma na og natingala pod si Cebu Governor Gwen Garcia sa way puas nga pagsaka sa COVID cases sa Sugbo taliwala sa ilang istriktong seguridad ug ang paglimita sa pagpanggawa sa katauhan sa lalawigan. Usa sa gisusi mismo sa gobernador nga hingpit nga mapatuman ang limitadong pagsakay sa pampublikong sakyanan. Gi-inspection sab ni Governor Garcia ang mga air purifiers nga ginasulob sa mga driver o konduktor kung epektibo ba kini. Ang probinsya dunay kapin 4,800 ka active cases ug gasaka matag adlaw. Gahi nga balita. Balitang Luzon. Gisulong sa mga sundalo sa 5th Infantry Division sa Philippine Army ang kuta sa mga rebuilding NPA sa Ilagan, Isabela. Gisundan sab kini sa airport o air support sa Philippine Air Force nga nakapatibulaag samot sa mga NPA sa lugar. Upat ka mga sundalo ang samaran sa enkwentro samtang di pa matino ang patay sa bahin sa mga rebelde. Na-recover gikan sa lugar bakbakan ang mga tag-as o di-kalibreng armas sa mga NPA. Gahi nga balita. Patay ang driver sa motor human kini po sila sa iyarasang nakabingkil sa dalan tungod lamang sa away trapiko sa Mariveles, Bataan. Biktima usa ka Luisito Mendoza nga migukod pa sa lain pang nakamotor nga hapit taw nakabangga niya diyang iyan aptan gipusil hinon kini siya agkalit ni si Batman ang suspect apan na corner gyapon sa mga pulis o gipasakaag kasong kriminal karong adlaw.
Gahi nga balita. Para sa Balitang Sports. Haskang laaya sa away tali Pinoy bantamweight champion nga si John Real Casimero o Cuban boxer nga si Guillermo Regundo. Kinitungod kay si Regundo imbis makigsinumbagay, sige naman noon og dagandagan og likay-likay. Sa split decision, daog si Casimero. Sa social media ni Regundo, wa pa kini mahuman og bugal-bugal kang Casimero og miingon nga ang iya lamang ilong tinod na kampiyon Pinoy mao lamang si Manny Pacquiao. Isip pagsaway kang Casimero. Si Casimero world champion na sa tulo ka division sa boxing. Gahi nga balita. Balitang international. Kapin 300 ang patay human gitay og napod og kusog nga linog ang nasod Haiti. Kapin sa 2,000 ang samaran sa insidente. May pagkahugmak sa daghang gambalay sama sa mga simbahan, mga hotel ug kabalayan. Gipaubos na sa state of emergency ang tibuok nasod sa Haiti. Gahi nga balita. Sa Indonesia, gibuksan na ang pipila ka malls apan para lamang sa nabakunahan. 25% pa lang sad ang gitugutang makasulod sa mga mall, ilabi na nga dunay hulga na sab sa Lambda variant gawas sa Delta. Paagi kini sa Indonesia nga di kayo mapiangan ang ilang ekonomiya. Moabot na sa 80 million ka Indonesians ang nabakunahan kung 15% pa lamang sa ilang populasyon. Gahi nga balita. Balitang Showbiz! Sa Balitang Showbiz, niyang ko na sa ilang relasyon ang mga millennial nga artistang sila Kiko Estrada o Heaven Peralejo. Uman ang unom kabulan nga paghilom-hilom. Apan bisan dead ma sila neto sa ilang relasyon. Gaduda ng daan ang ilang fans nga managtrabaho o managtrato, gyud sila. Nagpa-cheesy pa ang duha tungod gapo sila og parehong mga litrato sa ilang mga Instagram accounts sa mga nilabahing bulan. Si Kiko, basiwa mo kaila, si Kiko ang nagsasikat nga aktor nga si Gary Estrada. Samtang si Heaven, pag umangkon sa actress nga si Rica Peralejo, og mopon ni ang nahimong ex sa anak ni Manny Pacquiao. Gahi nga balita. Charap-charap. Awa? Mo nang ex ni Juan. Sa atong anak ni Pacquiao. Katong isa, katong mura po'y gwapo. Mao ka to ang naglangkob sa unang hugna sa mga gahi nga balita sa Home Radio 935. Inasa ang Gahi Ni Bai worldwide. Live and alive! Mubalik na mi! Kay mamugasa mi! Kadyon lang ayo. Gahi Ni Bai! Gahi Ni Bai! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! MG, Bako, XCMG! Grader, XCMG! Bison, XCMG! Doon na sa kitang garbage trucks and fire trucks. nindot ni halang sa mga contractors ug LGU. Kung XCMG trucks and heavy equipment, Siguraduha na sa XPI o Sojo Pacific International Trading ninyo ka na mapalit. world class o pulido na, barato pa. XCMG World Class Truck and Heavy Equipment, distributed by Zuzu Pacific International Trading. Gahi Ni Bai! Alang sa inyong mga panginanglanon sa construction projects. Ang Mortar Masters and Concrete Builders andam mo tamang kaninyo. Sama sa ready-mix concrete modernong pile drive system o mga dekalidad nga ekipo alang sa inyong mga proyekto. Doon na sa bagitay na kinusara nga pinakabago, pinakataas nga concrete pump alang sa high-rise building construction. Bisitaha ang FB page, Mortar Masters and Concrete Builders alang sa dugang impormasyon. Mortar Masters and Concrete Builders. Ang inyong kauban sa inyong kalambuan. Mortar Masters and Concrete Builders, supplier of ready-mix concrete, concrete piles, and hydraulic static pile driving system. Gahi Ni Bai! Sa panahon karon, dagan na food supplement nga gahatag sa vitamin C. Ang vitamin C or ascorbic acid gigamit ni sa pagtambal
o pagbugong kung ubos ang atong level sa vitamin C. Ang simptomas ana kanang dali rata maluya, and then muscle weakness, joint pains, bleeding, and then rashes, and then pangit ang skin, no? So sa panahon karon, importante kaayo ang atong vitamin C as an immune booster para ma-maintain ang kapiskay sa tibok lawas, no? Whether sa skin, bones, cartilage, teeth, and blood vessels, no? Busa, palit na mo og cherry seaweed kamo extract and zinc kini mapalit sa inyong mga suking parmasya. Si Bernie bitok-bitok ni, ang stress, kakapoy, pagkaidaran o guban pa. Ang pipil lang kay hinungdan nganong makapahinay kini sa imong sex life. Ang Biramax capsule, usa ka supplement nga makatabang sa mga kalalakinan kontra sa erectile dysfunction. Aduna gininindot nga mga sagol nga herbal extract nga makatabang sa pagpadayon sa kusog o pagpabalik sa gana. Sama sa tongkat ali, gigamit kini nga traditional medicine tambal sa malaria, impeksyon, hilanat, pagkabaog sa lalaki o erectile dysfunction. Korean ginseng, gikonsiderar nga usa ka energizer, normalizer o reducer sa stress. Kini usab makapabalik sa gana sa paghihilawas. Ginkgo biloba, kini mo paayo sa memorya, makareduce sa anxiety o pagkabalaka ug mo support sa erectile function. Og ang horny goat weed, tambal sa pagka-impotent sa mga lalaki ug makatabang usab sa mga lalaki o babae nga kulang sa interes sa pakighilawas. Busa, mag Biramax capsule na. Mas gahi, mas lami. Kini available sa Oro Pharmacy, Parmasya Oro, Save All Pharmacy ug sa tanang branches sa Butika Pangmasa. Enjoy faster speeds with the newest Parafiber Fab. Faster, affordable broadband plans. Visit any Parasat branch near you to apply, switch, or upgrade. For new subscribers, you can apply online. Share the good news with your family and friends. To do our part in preventing the spread of COVID-19, we encourage everyone to use our online services. Visit www.parasat.tv or our 24/7 hotline 088-555-9200. Apply now. Broadcast journalist Art Bonjoc Jr. ug ang award-winning host kinsa Hari sa Kalingawan. Ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok. Sila ang mga gahi Art Bonjoc Jr. ug Bernie Bitok-Bitok. Oh yeah! Alas 6:33 sa itong oras, lunes na lunes. Katunguban nga mo ba'y pag-ablit sa mga radyo. Naminaw mo sa Home Radio 93.5. Ito po ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok. Lubuhon sa kahanginan, Art Bonjoc Jr. Pwede nga muna, binabati ko muna. Happy 14th year anniversary sa ADB Driving School. Hello sa Happy anniversary! Happy anniversary sa inyo mga boss. Alright. O, ito na, nasa linya sa telepono, kagahi. Mga kagahi, dagan pagyapon mga yangungo. Dini sa syudad Calabot sa distribusyon sa cash assistance. Apan, nawana to na dunggan. Unsa pod ang kalisdanan aning nasa mga, siyempre, mga layo-layo, mga bukid nga lugar diri sa Cagayan de Oro, no? Sabi na sila yung mga balay. O gasubay ni ini, kay atong gitry og Zoom kagahi, pero medyo hinay daw internet. Through cellphone na lang daw, ha? Ato makaubang karon sa pikas linya si Kapitan Pablo Bactong sa Barangay Balubal, Cagayan de Oro City. Kap, good morning. Good morning. Si Bernie. Good morning, Kap. Morning ni mo dia ka. Kauban na to si Art Bonjoc Jr. o si Bernie Bitok-Bitok ni Kap. Nakasulod na si Kap? Nakakapi na ba ka, Kap? Wakoy madunggan ni Kap. Ha? Wala kay madunggan niya? Wala. Wait. So, kamuray mag-story diya. Kasi kamulang sa, magkapilas ako. Naman nakasunod man sa dress ako, Wala. Hello, Kap? May buntag, yan may buntag. Pakuski daw ang tingog gamay ni Kap sa ako ang monitor. Yan. Okay. Ayong buntag, Kapitan
Pablo Baktong, sir. May buntag. Bunok, may buntag. Kap, kumusta man diha ang ayuda sa Barangay Balubal nga medyo layo-layo na ba ni siya sa syudad, no? Salamat kayo sa inyong pagtawag o pagkuhan og impormasyon. So, atong Sabado nagsugod ta og i-out sa Barangay Balubal. O aduna tay 2,679 ka beneficiaries na nalista tanan. So, ang nahimuan na ni Opirol, 2,242. So, natagaan na ni niya ang wala pa matagayan ni kani karon ang 437. So, karon na pod, manghatag na pod karon nga kabuntagon para katong wala pa matagaan na tanan. Kinsa may gapanghatag diha, Kap? Ang mga taga-barangay ba o naay taga-gikan sa City Hall mismo? CSWD ang atag yun, ang kasir, taga CSWD. Dayon, inubanan sa atong mga purok leader, black leader, dayon atong CDC, tanod o pulis para mo lead dito sa maong katagaan nga mga purok o mga tuna. Okay. Wala ba mo nagproblema diha, Kap, sama sa problema sa ubang mga kapitan nga naay mga wa maapil sa lista o naapil sa lista pero patay na? Na gyapon mga inana pero na may hotline number nga gihatag gikan sa CSWD. Tulo ka hotline number. So dito na i-cross matching ang mga kalan nga wala na tagay unya na entry na unya wala mapos kay naay mga kakulian na sa pag-file sa form o pag-entry mo nang i-cross matching para makorek. Kanang hotline backup natistingan na sa imong mga tao na nawag sila dito og naay motubag. Ang hotline, dili sila motubag, kuan lang. Kanang true text lang yapon ang response. I-text lang, tapos true text po ang response. Pero ang inyong gihatag kani adto, Kap, nga mga listahan na usab gyapon gyud to, mo tong gipausab sa inyo, ha? Wala man tong mga listahan. So katong wala nakadawat sa payout namo nga per. So karon na naman nila mananalan, nalista naman. Oo, maayo. No? Ang Ang katong nakadawat nga 1,000 rakap, nalista ninyo to, Kap, nga kinahanglan 4,000 gyud to sila kay daghan man sila sa pamilya. Nagyan po na din nga nahitabo pero ang ipasabot gyud na sa guideline nga kung ang pamilya turola sila 3,000 ra kay 3,000 ra man gyud ilang madawat. Tama. Pero kung moabot o upat ngadto sa pataas ang maong pamilya, madawat ginan niya ang 4,000. So ang katong mga unsa naa may barangay grievance committee, Kap. So pwede pod mo dawat sa barangay og mga reklamo sa katawhan sa Balubal. Pwede kayo kay napay Pwede. katawad na ko nga upat nga gi-assign nga mga grievance committee. Anya ang daan ang mga purok nako dito leader gitagaan na nako og katong guidelines sa grievance nagikan po sa CSWD. Para dito pa lamang sa purok kung masulbad na nila kay nanay guideline na kung gihatag gi-briefing naman namo sila ila lang mapasabot sa mga tao nga dunay problema nga mga error sa pag-encode. Ana. So far, Kap, at least mga sa imong tan-aw kanus mahuman ang hinatagay diha sa Barangay Balubal. So karon kung wala na gini problema ganing niya sa kung not in payroll kuan naman lang ni sa 2,679 ang wala na payroll ani 437 naman lang. So kung na-clear na ni tanan, na-cross matching na, matagaan ni sila tanan. Karon. Okay, very good. Very good, Kap. No, daghang salamat yang imo ginagitutukan.
Pero ang barangay Balubal mangod gamay mangod ni siya nga mga baryo. So dali ra kaayo matutukan kap ba no? At least man lang Yes, naagid mo diha kap nga nangunay para ani. Oo, gi-briefing gid mi, sige may briefing niya. Ang importante ani ang guide nga nailagin niya ang mga katawhan nga maoy mga beneficiarya ni aron dali ra adtuan ug tultulon. Correct. Onya Oo. isa sa dako nga gi-remind nga mismo ang katawhan akong gihangyo nga magbutang na sila og ngalan sa ilang balay o sa bond paper isulat dayon ipikit diya sa ilang pertahan para pag-adto dito sa kaser adiretso na dayon matultol ang ilang balay ug dili gid sila manlakaw. Ana. Oo. Kumusta tuod ang kaso diya sa COVID sa barangay Balubal nga medyo at least medyo di kay mo malisang diya kay murag layo naman mo sa downtown gyud no. Pabukid naman gyud ni siyang Balubal Kapbak. Kumusta man diya ang COVID cases? Alo. Kumusta ang COVID cases daw diya kap? Super na gihapoy atong mga pipila na isolate gid sa ilang balay kay dili naman dili naman madala diya sa mga isolation so gikordo na lang nato. Pero super karon naka-recover na nato niya. Padayon gyapon ng higpit na to nga quarantine og mga checkpoint sa monitoring sa COVID-19. So sa inyong barangay kap, naagid mo ka ng checkpoint mismo ka na mo sulod mo gawas nga tao. Alo. Kap? Ay, ikaw say sorry ka, di ko niya madungog Bern, ikaw na ikuan Bern. Ang imong linya na madawat Bern. Ano ulit? Ano sa to, Kagay Art? Meaning, stricto sila sa pagpasulod gawas sa mga tao diyang lugara. Stricto ba mo? Tayo ang kuan ng COVID. Stricto ba kayo mo karon diya pagpasulod sa inyong barangay karon diya kap? Subay gid mo sa protocol permi nate check quarantine diri nga kuan ang mosulod ka pangayuan ginato sa mga exit pass or mga protocol sa pandemic sa pagbiyahe. Alright, daghang kay salamat sa inyong update kap uga at least among nakita nga hapsayhan ay pero naalang gyapon mga wa maapil sa lista nga una ninyo na lista nga inyong gipadala dito sa City Hall pero at least na di kayo anak kadako ang barangay Balubal nga medyo naapas dahil ninyo dili sama ani mga barangay risama sa Ipunan, Lapasan, Carmen, Bulwa, no? Correct. Tama. Oo, ana. Amping mo diha kap, daghang kay salamat sa iyong impormasyon o mabuhay po kayo kap Pablo. Matabangan ang katawan kaya ang purpose ani nga matabangan man sila so hangyo po nato ang katawan nga mo-cooperate lang po sila sa mga guidelines sa pagpiaw kung say gabuhaton para dali matagaan. Alright. Dagan salamat ka. Thank you very much. Thank you, Kapitan Pablo. Salamat kayo. Thank you. Balubal Council. May buntag. There you go. Sa parang konseho, sakop sa konseho sa barangay Balubal. Maayong buntag yung tanan, mga taga-barangay Balubal. May kayo kay at least huwag tayo maglabad ang ulo sa inyo ang barangay kapitan o barangay council. Dili pa riyan ni barangay kapitan nga dondon nga alyo rin in town nga namuti na ang iyang buhok na pay mga manunglo nila nga asan na daw ang ilang ngalan. Ayaw niya itong Muni mga challenge karon sa mga kapitan nga dagkong mga kwan. Dagkong mga lugar, area, no? Inood. Okay. Kitang-katag. Sa English pa, they will see the scattered. Kitang-katag man. At least, ato pong sunod nga unsa pohon, katong sa lagyo nga mga dapit. Oo. Para nako, tama to ato ang assessment, katong sa mga lagyo kaayo, Gahi Bern. Hinterlands. Kung kay gamay ra sila. Oo. No? Nga, mas matutukan yun kay, di man ana kadako. Kunya, kung sisok man sila halos sa isa ka lugar, pipila lamang to mga pudyot-pudyot nga naa dito sa mga sityo-sityo na. Oo. Kay ang within the city kagay Adri, ba gyapon po kay ang dili mga taga Cagayan de Oro nadia. Kana may ana bitaw nadia So again, ang lagyo medyo mas dali nimo maila kay kabaloy may ka sa mga lagyo nga kana si Kuan
Naram na sa unahan, makailan man ka. Kisa man na si Kuan, tikya na. Unang ka nang Kuan nga balay ka na, di ba? Ano ba, sa ubo sa Akasya, di na suba. Mo na medyo advantage kung medyo naka sa hinterlands yung nga ng mga gagmay nga lugar. Pero, At least mao makita. lagi gyapon. No? Mao lagi gyapong istorya ha. Tanawa. Ang mga kapitan nagsubmit og listahan sa City Hall. Unya gipausab. Usab lang po sila. May kay gamay ra ilang mga pangalan nga ilista. Pero mao lagi na diha kay nawa lagi itong mga Ang original kagahi, nga may lista lagi sa tanag, kapitan. kagahi art, may tanag giusab. Ang problema, naghatag listahan, dili, nailaing listahan, mo ni. May, Oo, tama na, gikambyuan di ay og Mo na clean problema. list. Ikambyuan Oo. og clean list. Tama, May lagi tama, tatong pag-submit, submit na mo sa portal pagdali mo, gipadali ba to, di ba mo to interview to, gipadali. Ang portal kay kailangan mo magportal kay dili pwede mag house to house kay ang COVID. Usa pagtun sa inyo mga taga CWD, robot. Ana ba to? So mo to, di gipaportal gipadali, so nagbilar ang mga sekretary, nagbilar ana, patay wala na apil ana. Pag-submit, mo na maghatag nga nagayuda, narang lista. Uy, kadyo lang, di ba? Di man ni mo among gi-submit. Dili, gikan na sa DSWD. Mo nang gikan ni sa DSWD. O di, pagtanaw. Ano ay lista nung patay na gubot. Pang-anas DSWD nga. Anong kami may inyong pasangilan, ani? Nga kami nag-agad raman mi sa lista sa City Hall. Doon nagpinasahay na sila may gala. Gipasa. Ginsa og tres. Yes, niliap. Yeah! Basketball. Og niya tagna. Kani. Padayon na mga kagay no ni aging tuig pud ba stricto ang quarantine level sa nga ECQ sa Iligan City. Correct, kinod. Tungod sa kaso nga taas nga kaso sa COVID-19 apan karon ubos na lang kini sa MGCQ po na Modified General Community Quarantine. Atong Sabado o Agosto 14 dunay 26 lang ka kaso ang natala sa Iligan City. Ay, So kasama. by nini, kumusta na to ang syudad? Makauban na to ang City Information Officer sa LGU Iligan nga si Joe Pantoja. Good morning kanimo. Gahi Joe. Morning! Oy, nakamute. Okay. Ala. Okay. Yes, good morning. Good morning, Berno, o di Kuya Art. Good morning niyo dia. Actually, tama ko kagayan karon. Ay! Amo ba? Ay, lagi ang akong brother, the positive case din dito ron na sa City Hospital. So, kana akong brother, usa nagka-miyembro sa Road and Traffic Administration. So that's why nakaabot ko diri karon and then bubalik ko sa Iligan because doon na po may urgent meeting unya, no? Because nagsaka ang amo karon sa Iligan City, kagahapon doon na may 34 positive cases. So actually unom lang, no, ang recoveries. Mao nang kami alerto kay Miss Iligan after nahimo mi og bag-ong executive order 192 nga among despite ang Iligan City nga naami karon sa MGCQ. But amo gihapong ipadayon among gi-adjust instead naghatag mi 50% for gatherings karon amo nang 30 giwala na namo ang mga resorts, mga beaches, unya katudunay mga bag-o namo nga mga park gipasiradan sa namo temporarily because nagsaka mi karon sa Iligan City, no, na diabot nami og based on record karon sa among health cluster nga bag-o lang na ako na-receive, no, matod pa diri naami karon as of 3 p.m. kagahapon ang among total death is at 207 and total cases at 234 and then total new cases kagahapon as of 3 p.m. 34 and then there is only 5 recoveries. So that's why ang among karon is inoon kaya pa sa among mga hospitals mapami mag-red alert but kinahanglan gyud nga mas ma-reduce kay you could just imagine from 68 last month karon isaka atras abante usahay makakuha mig tulo usahay atong the other day naka 28 sumi karon nag 38. So mo na nga ang amo karon is only to strengthen
and then to minimize the movements sa mga taos iligan aron gyud nga atong mag-control kay kung amo ning mga pasagdan lisod gyud kayo, no? So that's why ang karon doon may mga meeting sa mga investors or mga business sectors, para yun nga amo sang i-adjust ilabi na kay nag-adjust na mi og curfew hour from 11 amo na down to 9 o'clock p.m. until 4 p.m. 4 a.m. no morning. So gi-straight to na mo. And then continuation ang among distribution sa mga hinapang particular katong igo na mo nag-granular lockdown sa mga area nga granular lockdown kamo by Joe diha sa Iligan City. Kung asa na ay yes. Those area. Yeah. Padayon ang amo. That's why continue kay kung among pasagdan lugar dili gyapon namo i-gamit ang among estratehiya particular to our contact tracers. So paspas gyapon plani karon. Ang nakadaghan ani sa amo, that's why amo ga meeting nakadaghan ni karon gi-text sa among health cluster, no, pinagi ni Dr. Bunslin na may head sa among health cluster. Kini karon mga dagkong result is from the big industries, no, kini mga planta. After nga amo nang gi-open ang mga planta sa pagpanarbaho, so gi-acquire sila sa pagkining RT-PCR swab tests. So sila ang nagpadala ang private unya ilabay din sa US sa dinis sa atos Cagayan de Oro. So the result is dili gyapon sa among stiligan kay na counted man. So karon lang nako na receive kay nangutana mo kay naa nagikos Cagayan de Oro karon nanawag ko sa kag Dr. Bunslin nga ngano ni kalitig saka kay actually sumiyo sa Sorrentsia every time ga-update sa kuha gapangutanag kung saan nailakaw kung saan naitabo, and then karon ganina before ko nagasulod sa inyong length nanawag sa inyo sa Sorrentsia ngano didako naman sa ni. So that's why ako ning gi-refer kan Dr. Bunslin na niingon siya nga ang kini nga result mao ni ang sarang results gikan sa mga dagko nga mga planta after nga ato among gi-open and then gi-acquire nila nga dili pa magasulod sa ilang trabaho, makabalik sa ilang trabaho kung walay RT-PCR swab test. So diha amo ning nakita karon. But in the barangays ng mga cases, pipila lang ang among nag-granular lockdown and then continue ang among support, pagkaon, bugas, and so on so. And then, katong affected sa pag-granular lockdown, continue ang among panghatag ng mga support ng ato kanila. So, ang kanang pampublikong sakyanan, yes. Sa pampublikong sakyanan, open nami sa ang among publikong sakyanan, open nami kay lagi naghangi man sab ang among mga kining among mga utility associations ng mga operators and drivers. So open nami pero naagyod daghan ang among na-issuean og citation tickets. Actually because first kana gyud paggamit og face mask, face shield. No, mao gyud ang among gi-require. So ang among mga traffic law enforcers, PNP og sa city, nga gyud dagan sila mo nang sige gyud mi paibalo nga to kanila nga to protect ourselves kinahanglan mo gamit kita og face mask, mo gawas tas balay, kung mosakay og mga sakyanan itaod ninyo ang inyong face shield. Og naapod sa mga amo namang gamit ang among safety kining stay safe code, no. But as of now kay bago pa namo gipa-implement sa mga nagkadaiyang mga establishments, amo sang gihog until masusi na mo sa himo nga task force ni Mayor sa Rehencia kining stay safe kining safety seal sa mga establishments. So kami karon composed of Bureau of Fire, PNP, DTI, DOLI, naami karon din ang sa city government ang among permit licensing para gyud na masusi na mo nga qualified ang mga establishment to operate. Okay. So mo na nga kami karon paspas ang among survey o pag-survey sa mga areas mga tindahan and then issuehan na mo o certificate of safety seal. Yes. Pila ka swab testing centers ang duna sa Iligan?
Ang sa Amos Iligan is nais sa atong mga hospitals, no? O naapod sa atong Red Cross, naapod sa atong City Hospital. So ang atong swab team headed by the City Health Office. So muna nga naatanan ang atong area para yun og if in case doon mga suspect, amog yun na yung i-hold na mo ng suspect. Muna among estratehiya, no? Pag swab mo na positive ka, kato imong direct contact, amo ganang i-hold. Di na mo na ipagawas. Unless Sa ilang balay, sa ilang balay pa. Unless na if there is results sa ibutanta, for example, sa indirect contact is 5, automatic na mo na i-swab. Di gina pabantayan gina mo sa mga barangay tanod or kung office kining government employees or private employees. Di gina siya pagawas. I-check na mo mga establishment kung nagasunod ba na, nagkagawas. Pero every time ang among team sa security cluster ga monitor in every area nga katong dunay gipang-hold na to now. After the results sa maong swab test, either sa 5, if there is 1, buya na to na mo 5, ang isa na sa namong tutukan. Waon sa itong isa yung direct contact. Muna nga paspasan na muna sila nga kinanglan maputol siya ba, makontrol. Kaya kung i-tolerate magod na ito nga bisan og suspect siya niya, suspect raman ko, di abiyaan ka lang namo. No, di na mo kay pagawas unless dili mo gawas ang result nimo. Now, mga iming certificate kay gi-allowed o gi-kwami nga di kung kuan ana. So ang IATF muhatag na iming certificate para gamiton nila sa pagtrabaho. Either private or governments. Di ba ang LGU Iligan dunay gi-procure or nag-donate ba to sa inyo og kanang testing machines? Mga yes, laboratory tests, no? That ginagamit na ninyo karon. Is worth about 22 million. Gigamit na ninyo karon. Itong procedure sa DOH. In fact, kini sila nga kining tao diri sa amo. Muli na naog ikaslanod ng Norte, Zamboanga. I don't know, murang nakataog po na sila dito sa Cagayan de Oro, but sila ang nag-endorse na ng DOH. But after atong isa una paspas kaayo, dali na kayo nila i-approve. Karon after ni aning very strict na implementation sa procedure. So ang last na mga level, kay matod pa ni Mayor Celso Regensya, kinahanglan perfect ang ato yung dinay, no? So, iligan, for example. So, nanami nga last karon kay ang nagkadangan kitsa mo, kining mga waste of from the laboratory. Kaya ang uban na obserbahan sa DOH, based ang asa ilabay. So, doon lagi among kaugalingon nga area sa waste para sa laboratory. So, na-approve na may ato karon bangko lang. Next na sa ang gihimo sa DOH is napadala og duha ka specimen. Wala silang magsabas amo nga na positive negative to, dan kinahanglan daw nga mo uyon mapareha sila nga ilang gipadala positive po diri sa amo, kung negative dito sa ila negative po diri sa mo. So wala na magka-coincide, so that's why nalagi adjust maybe mahumani within this week magkasugod na ni paspas ng amo diri sa Iligan, di na mo rely din na sa Cagayan de Oro. So kung panalitan mag-swab ni 9 o'clock ang cut-off, pagkahapon na mamugawas na sa amo kay intended for Iligan City alone. So that's why kini amo gining gipaningkamutan sa local ATF because ang amo maging trabaho dunay gihatag ni Mayor Celso Regensya na mo focus ana nga project. Dili siya ingon ihatag nimo i-consequential naagay mo dala ang dadala na si City Councilor Maki Makapagal. So siya ang control kay siya may chairman sa Committee on Health sa Sanggunian. So siya gitahasan ni Mayor Celso Regensya nga ang imo rule to focus aning maong laboratory. So just like sa kuha sa ATF for the communication cluster, so I am focusing to the about the communication, about the informations, no, sa mga tao sa Iligan. So inana mi do na gid may mga tasks para nga dili magkagulian after pag-meeting namo sa local IATF, the DOLI, the DTI, Bureau of Fire, PNP, military, army, and so on. So
muhatag din mi og result kung sa inyong nahimo sa inyong cluster. Boss Joe. Makita din na to, magtimbang-timbang ni siya na to, Kuya Art og Bern. Boss Joe, lang, ako lang balikan, di ba, grabe po to, niabot man to, unsa ba itong mga bola na to, nga grabe po ang surge sa illegal. Month of August 2020. Ikaw ba mismo, kamo ba nakita ninyo nga, unsa kanindot ang granular lockdown? Dako kayong epekto. Gi-implement kito na mong granular lockdown kay after atong isa ka establishment, no, katong gahimo og mga uniforms sa military. Kung nakadumdum si Kuya Art ato na adila ang dako di siya nga area, no. Tama, unsay style ani Boss Joe, kay para amo lang makita ba nga nganong kami pud mismo diri gapos kami granular lockdown kay kami ni Gahi Art nakita namo nga mas kay perminti mo og istorya ipaki-confirm na ni Boss Joe, mas gastos ba kung mag-granular lockdown ka or dili nimo granular lockdown kay imo siyang pambirahon tanan-tanan sa ospital? Mas dili man gasto ang granular lockdown kay ang proseso magod kung imo dadon tanan dito sa isolation area. Makudo ang atong isolation. No? So ang ato lang kwaon dito nga dadon ginatos isolation is only the positive. No. Ang granular lockdown to control the movement. Kaya kung imo na silang buhian, mag-isod ka og contact trace. Nabay ayuda Tingnan gasto kay actually sa amo, no? Nay among gi-prepare, gi-budget, gikan sa among calamity fund. Kay nabutang matanig emergency, no? Nagigigahin na mo nga pamalit og bugas, mga sudan og isa pa mga needs na kinahanglan tambal. So pasabot Boss Joe, pag ang gradual lockdown, pag kana nga balay, so na-appeal ba na yung abay? Kung for example kaning balay nag-positive, unsa man ang radius na inyong i-lockdown? Ang katong ang amo sa una katumang 1,000 katong kung i-follow gid nimo sa una, no, sa unang panahon. Pero nang amo is ini nga balay mutana mi sa iyang mag-investigate ang atong contact tracer. Kaya nga ang contact tracer mo may mo recommend. Sa nga kini nga balay nakaana na siya diha. So, iya silingan. Kung panalitan, kung nasa sa subdivision, katong abay ra gyud niya ang the rest. Mo to among ikudbon. No? Mo ray abay niya ang dan kung kining naa sa mga remote area lagi sa mga barangay nga kanang mga daghang silingan. Ang contact tracer mo may sa mga ibaw ni mga ato mga tao mo isuon nga matug silingan, matug tindahan. Tapos tagaan din ang ayuda. Amo na tagaan din na sila pagkaon din anak Boss Joe. For pila ka dili pagawson. Instruct na mo ana kay kwa pa di man mo i-instruct og adlaw. Ang among team dayon sa mo instruct kining among DRR ug among PNP ug ang among sa health. Kuha na sila anang gabi nga dili makita. Matinganan sila pag mata nila buntag nanay line unya gabantay na ang bipat o ronda tanod. Pag kwenta pila na sila sa balay, tagad namo sila intended for ibutanta for example intended for 5 days. So tagad mo sila bugas sudan intended for 5 days kadili sila makapalit. Boss Joe, kapoy ba na para sa mga pulis or mga tanon nga nagbantay kay usa sa mga gikuan ana mo nang dili mag-granular lockdown sa Cagayan de Oro kay kapoy daw kay na kay 24/7 magbantay ang pulis, kapoy daw. Dili man. That's why natay rotation, no? Ang police, if in case nga masibat na siya, mo report man ang ronda tanod. Ang ronda tanod, itapid mo ang barangay officials. Siya may mo assign sa iyang kay ang amo i-involve ba namo ang mga kani mga katong mga kaning gitawag katong mga reservists, no? Reservists, mga CVO. Amo nang gi-involve to involve our kining program because para may sa atong tanan wala nga ang barangay amo yung gi-meeting sa IETF kami gyud wala dili sa mayor gigamit na mo ang among DILG kasi sila may dunay capacity para gyud makontrol natong mga barangay captains kay among gihimo sa ila bisan na among ginang politiking so among gihangyo gid sila stop politicking, we will focus to fight aning COVID-19 pandemic. So, muna nga, kay among mga poor president, kami may gahatag silang allowance, honorarium, ang city, amo po silang gitrabaho nga, mo-assess
diya sa imong constituents together with the barangay tanod and Tipat. Okay. Dili matingali kapoy na siya. Depende na siya sa management. Okay, very good. How to manage. Yes. Correct. Oo, Bayjo, kanang pila ka COVID hospitals doon na sa Cagayan de Oro. Simba ko nga sama sa sa Iligan City, no? Sa Iligan City. Pila ka COVID hospitals. Nasa Iligan City. Kaya simba ko lang pala yun, masama ka mo, labi na, nanapod ni nga Lambda variant, Delta variant, na maghimo ng tag-fraternity, aning style ni. Actually, COVID hospitals ang naa diya sa Iligan City. Ang samo, gitap na mo tanan, no? All private hospitals, gitap na mo na kay. So, tanang hospital, excuse me, Bayjo, ang tanang hospital are become COVID hospitals na pod karon. Yes, naagin sila gahin, no? Intended for the COVID positive. Either kuan kining mild lang, mga kuan. Ang mild, kung severe, naay atong mga private hospitals. Ang city yun, naagi atong yung gihanay din sa city hospital. Sa private, naagi ako, no? Kay ang among gihimo particular karon gani doon na among preparation if in case, no? Kay ang among one-stop hospital ang galid ang among city hospital. Sila din ang contact dito kay ang nakanindot lang sa mo diri the Iligan Medical Society ng mga doctors and ang kini po mga tag-iya sa mga hospitals ka-coordinate gatabang po sila gatabang sa mga if in case na nagdili na to nga kwangkit no need na ba nga modala ta dito sa Northern Mindanao Medical Center. So ang doon nagitay intended for the positive pero katong dili severe dili kuan natay isolation. So, kaya pa sa among mga isolation facilities. Pero kapag na mga severe, naata ready ta sa atong mga hospitals. Gahin din na mo na, pangayo na mo na sa ilas mga hospitals and then they are already agreed, no, sa among hangyo. So, mukaba sila, support sila kung if in case. And then, another options. Sama karon kay kami, basta musaka na kanig mga inani nga dagan, nawag tarang-tarang pero nga, ganun isaka mo na, unsa may nyo gibuhat, unsa may kulang ninyo. Muna mo ana. So muna kami po sa local ATF nangita mig option na karon. Gitawag na mo nag-meeting ni together with our chairman sa Committee on Health sa Sangguniang Palunsod and then the health cluster get together with the Red Cross. So doon ay gi-offer po sa mga Red Cross nga if in case katong mga mas puno na ginatong kuan ay mga katong mga tent asa na mo ibutang i-plaster. Now, at least, ini, ready na may ini what happened sa Iligan aning pag-fight na to sa COVID-19. So, kaning landa, amo kaning kabantayan karon. Sibak ko lang, no? Nadiling ta mo apot sa Iligan. That's just like, Delta variant so far. Wa pa maging based on reports sa mo sa US, wala maging makabot sa mo sa Iligan. Boss Joe, Borag, ang inyong mayor, Borag, tarantitit ra kay amuging mayor diri nga 250 na wa magay mataranta. Kamu da nga less than 100 taranta na. So talawan din na si Mayor Hinsya kay kainta pa lang gani mataranta na ang among mayor diri. Gahi kay mo. 250 wa mataranta. Actually ang gitugon gid ni Mayor nag-meeting no atong Vision Order Council together with the business sector. Yung giingon na magkamit ko sa inyo sa mga negosyante, total pillar man dili mo tibok tuig na magsirado ta, no? Una-una to ang pag-safety sa kinabuhi sa tao. Kaya kung mga hurot ang kamatay mga tao sa iligan sa may mamalit sa iyong tindahan. Munang iyan na kang mayor sa Sorensya. So muna nga, iyan gipasabot ang mga negosyante na kung mayon ta nga ato sa nag-i-close kay nakita na mo nga diha na mo tungod ang inyong mga activity o unsa ba sa inyong mga negosyo. So among temporary close. Muuyon masad ang mga negosyante kay ingos magpunsan lagi o mga matay ang mga tao sa iligan sa mga mamalit sa inyo. Tama. So ina na nga yung kinanong ba sinundalo. Simba ko. Ana, no? Oo. Nga mapariha sa Cagayan de Oro nga kapila na ECQ gibutan na po sa MECQ. Ana. Unya, i-download sa inyo ang kanang pondo sa nasyonal para sa ayuda.
Nana ba mong ilista basig diha pa mo magkarakara? Naitabo na sa amo, no? Kaya nagka-ECQ naman yun sa iligan. Oh. Naitabo na sa amo. So, ang amo na yung gihimo mo ni, ipatawag na mo ang personahe, ang ITF, no? Kaya kami yun ang maghimo guidelines. Patawag na mo ang National, ang DSWD, kay naghatag sila og names sa Iligan City ng ilang survey, ang record nila is from ato pang 2015. And then doon ay among record sa among populations office sa 2018. So, katong 2018 mo prevail. Kay some of them, among gi-check before nanay kwarta para lugar sa tabang sa mga tao, no? Katong man ang SAP, katong one. Panghatag sa amo sa Iligan. Now, ang among gi-match namo ang record sa local ug sa national. So, mo nang among gi-clear sa. Okay, pag na-clear na namo, kay among gipalaslasan kay namay ko, mga ginapon na mo sa distance, patay naman ano, kisa man ang magdawat, So, before, sa IATF alone, gi-control na namo. So, unsa yung procedure sa inyong distribution? Ningon po ng DSWD, mo ni, okay, kamo mag-usa sa CSWD, unsaon sa paang distribution, and then, the security cluster mo support kay kadala na magkwarta. In every barangays, ang una-una mo, in every barangay, musabit man ang mga puro president to clear. Muna nga, ihatag sa barangay, ang natos puro president, nga mauni si Talpulana ang matagaan. Schedule mo, basta within this week, mahurot na hatag ang mga tao. Ang amo, gi-clustering na mo in every porok or porok mas Iligan. Din sa Cagayan de Oro district Matingalio na Zona og sityo. Zona sityo. So ang amo para dili gubot nga makita kay gatanaw man ni og panalitan magdasok na dito sa gym. Magdasok na sila sa gym. Nami every barangay nga monitor kanang amo nga contact tracer mutawag na sa ITF. Anaon na sa ITF tanawa lagi ka. Nganong ingnan ba mo namo nga mao ni pamaagi nga kinanglan i-clustering aron dili magkaguliyan ang tao. Ang inyong puro president maoy manawag monokto sa iyong balay nga ikaw ani ug may schedule karong buntag kay ta nga purok dinhi anang adlaw. Hanay na siya and then wala excuse me Baijo nga kaning karon pa lang daan 2021 duna na mo'y updated nga list simbako kay para dire-diretso na yung learning from Cagayan de Oro. Yes, nga na may bagon na mga households. Nagsabi mi karon bago kay in the 2021 gisugo na mo ang among population, no? Division to survey bag-o pila gyud ang atong household ug pila ang namuyo des matag household. Basing na po portal dia, basing mag-encode na po dia, Boss Joe, mag-encode kay na po'y portal, i-encode pa namo ana. Wala na yung ana. Wala na kay naman tayo gi-control ana. So that's why amo nang gatan-aw gyud kay in kaso dili na tumatag na matud pa ni Mayor. Kung panalitan kining atong vaccination nga gihatag sa atong 100 nga may among gigahin nga 100 million. Pero wa man na magamit if in case di na magamit for vaccination pagpalit sa vaccine amo nang usbon i-realign ihatag na mo sa mga tao kung musaka ni ang among cases amo sa nang ihatag natos mga tao. Okay. Bisan sa ihatag sa mo atong Bayanihan 1, no? Nakadawat ni 137 million. So among gibahin-bahin gihatag gid mo sa mga tao ang bugas sa tambal. Wala ba mo nagdugang og kanang unsa or nag-extend o nag-expand sa inyong city hospital kay basin unyag na-surge nga mahitabo ba kay murag para namo nga nindot na yung gihimo nga on the preventive side no paspas mo pero naapod ba on the curative side nga dili magpuno ang inyong mga ospital diha pohon kung managhan ang kaso simbako sa COVID? Number one, karon ongoing man construction nato sa additional rooms no sa city hospital ba. If you can remember, there is mga buildings
sa National Steel Corporation before. Nga ang NEC is owned by the city government now. So, muna ang among usa. So mo ito'y inyong i-utilize pohon in yes, kaso. utilize. Ready na amo na kay gani in fact gamit ang isa ka building na pay amo tulo na kadag kong building din na and then Salamat ang information. Do you have sir, salamat ang information, no? Do you have enough medical staff, medical team, doctors and nurses in kaso nga simbako mo taas ang COVID cases dia into severe? Yes, ang among Iligan Medical Society is ready to help us, no? If in case look what we laughing na before kato nag-ECQ me unya nagdako gid me, nagdako ang among mga positive cases. So ang among gihimo is nanawag mi og tabang sa mga IMS. So sila ni suporta sila voluntarily, no? So ang nakanindot kay sila willing to help us sa local government units, particular to the local ATF. So masuwaya naman na mo diri sa Iligan after nga nag-ECQ me natinaba nga. So kini ipadayon na mo ang unity, padayon na mo ang panig-usa na mo diri together with the doctors, the local government units through our local ATF. So ismok, no? Ismok, and then kami ug na may needs nga mo pangayon lang ni mayor kinahanglan mi ani nga budget. The mayor mo di mangita og budget. So muna nga So gamiting ang kanang Iligan Iligan LGU, IATF ug ang Iligan Medical Society. Yes, yes. Doon na mo Kasara. si Mayor Celsorin siya iyang giingon sa naghangyo siya sa Iligan na Medical Society nga tabangi ko ninyo dok dili man ko doktor. Ay, Kung gubat lang ni ang akong expertise is military man ko. So kamo ang akong tagaan og katungod nga unsa inyong kinahanglan, ang akong role is only to help to pagkatag financially to support you sa inyo. So suportahay sa tinabangan ta. So muna nga si Mayor kung usa lay i-endorse na mo sa local ATF among matag resolution o endorse nga Mayor mo ni among kinahanglan, Mayor mo ni kinahanglan sa mga doctors, sa mga IMS. So si Mayor mo mangitag na dayon og budget. So pasabot ang inyong mayor dia. Mamina kung unsay sulti sa mga doktor, kung unsay dapat. Yes. Kay like kami usa mga recommendation. Sure ka paminaw yung mayor sa mga doktor? Sure na, sure? Yes, no. Nagay pakita na mo ata ko video ninyo nga nag-meeting si Mayor sa mga Iligan Medical Society. Di man to para sa imo ha. Para to sa Cagayan de Oro. Kapadungog lang diba? Kapadungog lang diba? Kay ang common lagi ang Mayor sa Sorensya niingon siya nasumaya na pagod Miss Iligan. If you can remember last atong Marawi siege. So kato mo expert ni Mayor sa Sorensya siya kini ako na expert. Ako na ay mo maneuver ani. Pero kini sa pagpunta na kadin lang BITOK kay natong oras medyo gaka ubos na. Yes. Pakipangutana ko nganong ginadali-dali ang world class nga market pero walay igong testing machine sa Iligan. Tubag mo na. Kini karon no ang testing machine sa Iligan City na magoy laboratory ang atong Department of Health kasi sila man ang DOS dunay control. But nganong nagkuha may og laboratories Iligan? Kay if in case og prani karon malangan mapuno, daghan na kayo mo to nga wala sa namo gi-priority ang laboratory sa Iligan City. Ang amo sang giuna usay pagi so karon kinahanglan na namo gyud nga mag-own na mig laboratory mo to nga nag-request mi ng mayor dahinan mi og 22 million kung mao man budget. So gi-approve ni mayor. Gihatag sa among kwarta. Naghimo rin siya task force para pagbuhat sa maong laboratory. So actually ang laboratory dili na mo na wala na mo gi-priority first. Wala gyud na mo ang priority na mo sa una to masulbad ang movement sa mga tao sa Iligan. Second priority na nato ang laboratory. Kaya total na may atong malabayan para sa una gwanta ganito na ipadalag Manila, ipadalag Davao. Karon na naday ginatuko di aron sa Iligan, naday ginatuko di sa Iligan ron nga kanang palengke.
Paki-repeat, kuya. Naday ginatuko diha karon sa iligan nga public market. Kay mo yang gipasabot po diri. Oh, nga na. Ay, Nganong una ang public pa- market sa ano dong giuna daw na? hospital. Ang public market, ang among budget ana isa 600 million. Kanang merkado sa Palao mo na pinakadako. Now, 600 million dili na loan sa bangko kundi kikan sa savings sa panahon ni Nurses Orensia, because in Nurses Orensia di panlaagan unya may balusad siya, dili usik-usik ka ng kwarta, taka lang gasto-gasto, so at least na yung na savings. So kanang public market, ang amo rin gihimo, while gitrabaho ang public market, doon natay temporary nga dili maulanan og mabasa ang mga negosyante sa merkado mo nang diya sa kining gibutan na mo diya sa may terminal no sa Barangay Tubod, Barangay Hinaplanon, kining integrated bus and supply terminal. Dito gibutang sa kilid, gibutangan na mo, gibudgetan na tuna mo nag 48 million I think, para lang yun nga magamit sa mga tao while gitrabaho ang public market sa Iligan City. Siguro ang concern niya ni Boss Joe kay nganong murag sa panahon sa pandemya nganong diri na focus ang project nga dapat diri na pang COVID ang focus. Basig murag mo na yang gusto ipasabot. Actually, ang public market kanang pagtrabaho karon din na pag budget na mo. Usa na wala pay COVID. Wala pay pandemya. Wala pa masugod ang pandemic. Ongoing ni siya, ongoing project. Wala pa'y pandemic. Alright. Wala pa'y Mr. Joe Pantoa, daghang kayong salamat sa imong oras. Medyo nakapo-podbi og pagtulunan gikan sa silingang dakbayan. Og tana sila makapo-pod sila, tana pod sila art makapo-pod. Kinsang sila. Ha? Yes. Imong silingan. Ang Kalingawang di Oro. Amping Permi. Kuya. Pantuha ang City Information Officer sa LGU Iligan City. Daghang kayong salamat. Thank you, Kuya. Yes, Kuya, salamat kay Kuya at kaniya Kuya Bern, Kuya Art, no, kininyo nga tanan. Maginaot lang ni, no, sa Iligan City kay some of the mga taos Cagayan de Oro, taga-Iligan, napit taga-Iligan, unas Cagayan de Oro. So, may naot lang tanong nga ang panagiusa mo importante nga mo ay taytayan diya sa kalambuan sa paglampo sa atong tumungtinguha. Kinanglan yun, kita nga mga katawan, ilabi na niya atong pag-fight sa pandemya, usa ning nagpakita kung sa paghiusa. So, kinanglan yun ang panagiusa, and then we will follow the health protocol standard nga kinanglan atong tumanon sa atong matag panimalay. Salamat kayo o may buntag kaninyo Kuya Art. Okay to mga kagahi, si Joe Pantoha ang City Information Officer sa LGU Iligan. Mubalik pa mi. Kuman lamang nini. Mamuga mi ha, kadyot lang kayo. Gahi Ni Bai! Gahi Ni Bai! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! In this time of uncertainty, SPC will make education more affordable. Southern Philippines College now accepts new students in XCMG, Bako, XCMG, Grader, XCMG, Bison, XCMG. Doon na sa kitang garbage trucks and fire trucks. nindot ni halang sa mga contractors ng LGU. Kung XCMG trucks and heavy equipment, Siguraduha na sa XPI o Sojo Pacific International Trading ninyo ka na mapalit. world class o pulido na, barato pa. XCMG World Class Truck and Heavy Equipment, distributed by Suzu Pacific International Trading. Gahi Ni Bai! Alang sa inyong mga panginanglanon sa construction projects. Ang Mortar Masters and Concrete Builders andam mo tamang kaninyo. Sama sa ready-mix concrete, modernong pile drive system o mga dekalidad nga ekipo alang sa inyong mga proyekto. Doon na sa bagitay na ginusara nga pinakabago, pinakataas nga concrete pump alang sa high-rise building construction. Bisitaha ang FB page, Mortar Masters and Concrete Builders alang sa dugang impormasyon. Mortar Masters and Concrete Builders. Ang inyong kauban sa inyong kalambuan. Mortar Masters and Concrete Builders, supplier of ready-mix concrete, concrete piles, and hydraulic static pile driving system. Gahi Ni Bai!
Sa panahon karon, dagan na food supplement nga gahatag sa vitamin C. Ang vitamin C or ascorbic acid gigamit ni sa pagtambal o pagpugong kung ubos ang atong level sa vitamin C. Ang simptomas ana kanang dali rata maluya, and then muscle weakness, joint pains, bleeding, and then rashes, and then pangit ang skin, no? So sa panahon karon, importante kaayo ang atong vitamin C as an immune booster para ma-maintain ang kapiskay sa tibok lawas, no? Whether sa skin, bones, cartilage, teeth, and blood vessels, no? Busa, palit na mo og cherry seaweed kamo extract and zinc kini mapalit sa inyong mga suking parmasya. Si Bernie Bitok-Bitok ni, ang stress, kakapoy, pagkaidaran o guban pa, ang pipil lang kay hinungdan nganong makapahinay kini sa imong sex life, ang Biramax capsule, usa ka supplement nga makatabang sa mga kalalakinan kontra sa erectile dysfunction. Aduna gininindot nga mga sagol nga herbal extract nga makatabang sa pagpadayon sa kusog o pagpabalik sa gana. Sama sa tongkat ali, gigamit kini nga traditional medicine tambal sa malaria, impeksyon, hilanat, pagkabaog sa lalaki o erectile dysfunction. Korean ginseng gikonsiderar nga usa ka energizer, normalizer o reducer sa stress. Kini usab makapabalik sa gana sa paghihilawas. Ginkgo biloba, kini mo paayo sa memorya, makareduce sa anxiety o pagkabalaka ug mo support sa erectile function. Og ang horny goat weed tambal sa pagka-impotent sa mga lalaki ug makatabang usab sa mga lalaki o babae nga kulang sa interes sa pakighilawas. Busa, mag-Biramax capsule na. Mas gahi, mas lami. Kini available sa Oro Pharmacy, Parmasya Oro, Save All Pharmacy o sa tanang branches sa Butika Pangmasa. Enjoy faster speeds with the newest Parafiber Fab. Faster, affordable broadband plans. Visit any Parasat branch near you to apply, switch, or upgrade. For new subscribers, you can apply online. Share the good news with your family and friends. To do our part in preventing the spread of COVID-19, we encourage everyone to use our online services. Visit www.parasat.tv or our 24/7 hotline 088-555-9200. Apply now. It's brought to you by BioProvix Probiotics, ADB Driving School, Fighter Wine, New Mustang Alcomix, Tak Computer Vendor, and D3 Lia Aggregates. Want to learn how to drive? Learn and drive at ADB Driving School. They offer theoretical driving course and practical driving course for 4 wheels and 2 wheels. Enroll now. You may visit their office at door number 1, Promenade Building, Kauswagan Highway, Cagayan de Oro City, beside Save More Kauswagan, or visit their Facebook page at ADB Driving School for more details. ADB Driving School, your key to safe driving. Ang BioProvix Probiotics girekomenda sa usa ka dialysis nurse. Prone ko sa una og urinary tract infection. So nakahunaw na akong doktor nga why not try probiotics. Nang magsige manggug ko og constipate sa una, dili kay normal akong bowel movements. Day na nga naingon siya nga magtumar na gyud ka regularly sa probiotics. Di lang sa nurse ko pero as a person na ordinaryo nga tao, ang probiotics maayo gyud sa panglawas. Ang BioProvix available sa tanang branches sa Butika Pangmasa. Bisitaha ang ilang Facebook page na BioProvix. No approved therapeutic claim. Kung wala pang sweldo na ay barato, nandilita magmahay, paligon sa lawas, papasok sa life. Fighter wine, pangkondisyon, fighter wine. Capital University Medical Center, a private general hospital located at Gusac, Cagayan de Oro City, offers you state-of-the-art equipment on breast imaging with digital mammography and CT MRI complex with 2 CT scan machines and 1.5 Tesla MRI, and first in Northern Mindanao to offer breast MRI. For reservations, contact 0917-771-6865. For more healthcare services,
access, visit www.cumc.com.ph. CUMC, advancing the quality in healthcare. Pero humok og kasing-kasing. Live and alive sa Home Radio 93.5. Gahi ni Bai. Worldwide. Garbo sa mga Bisaya. Mga balita nga dapat nimong mahibawan. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonjoc Jr. Aniya na ang mga gahi nga balita. Mga uluhan tudling sa ikaduhang hugna sa mga gahi nga balita sa Home Radio 935 Cagayan de Oro. Sospetsadong rapist sikop sa Bukidnon. Pulis sa Jensan nakapusil patay sa paryenteng kabingkil. Sa Visayas, mag-uuma patay human mabanggaan sa usa ka van. Sa Luzon, usa ka Chinese national sikop sa kasong pagpangabuso og human trafficking. Sa balitang sports, 1996 silver medalist nga si Onyok Velasco dunay bagong nadawat sab nga negosyo. Og sa showbiz, Isa Calzado, aba, sa Darna, apil siya. Ang mga detalye ni uban pa sa ikaduhang hugna sa mga gahi nga balita sa Home Radio 935 Cagayan de Oro. Gahi nga balita. Ingkagol sa prisuhan ang usa ka mag-uuma tungod sa kasong pagpanglugos sa Dangkagan, Bukidnon. Suspect na ilang usa ka Ramonito Digamo nga giilang top 3 most wanted person. Ang suspect 14 na katuig nga gatago-tago. Ni surrender sa mga otoridad ang usa ka pulis nga nakapatay sa iya rasang paryente sa General Santos City. Suspect usa ka patrolman Jedi Rio Mantua nga mitahan gilayon sa iyang kagalingon human niya napusilan miaging Huwebes ang iyang paryenteng si Rusty Dumas. Miolbo matud pa ang panaglali sa duha una mahitabo ang krimen. Ang sospetsadong pulis na destino sa Regional Mobile Force Battalion sa Jensan. Gahi nga balita. Balitang Visayas. Patay ang usa ka mag-uuma dihang nabanggaan og usa ka van sa Almeria, Biliran. Biktima usa ka Alfredo Daginot samtang nakabanggang driver usa ka Joel Moralia. Sa investigasyon, gikuha matud pa sa driver sa van ang nahug niyang antios samtang gamaniho. Busa wa niya mabantay ang pagtabok sa mag-uuma. Balitang Luzon. Arestado ang usa ka Chinese national tungod sa kasong pagpangabuso og human trafficking sa Angeles City, Pampanga. Suspect na ila sa alias nga Liu. Na-rescue sab sa mga otoridad ang duha ka babae nga gituohang gimolestya pa sa sospetsado. Gahi nga balita. Sa balitang sports, dili masiruhan ang 1996 silver medalist nga boksingerong si Mansueto Onyok Velasco ubos sa pamunuang Duterte. Kay ngano? Kay gawas nga gitunulan ni Presidente Duterte pinaagi kang Senador Bongo og 500,000 pesos, gihatagan sab si Onyok og kaugalingong franchise sa sikat nga lechon manok nga Chokes to Go. Nakadawat sab siya og laing 100,000 pesos nga cash gikan sa tag-iya sa Chokes to Go nga si Ronald Mascareñas. Kapin sa 20 anyos taon nga o 20 anyos taon nga nagulat si Onyok nga matagan sa gobyerno ang iyang cash reward. Apan wa gyud kini siya tagda sukad sa time pa lang ni Fidel V. Ramos. Sa laing bahin, miabot na sa 1 million pesos ang nadawat sa mga atletang Pinoy sa Tokyo Olympics kinsa wa maswertehe nga makaangkon og medalya. Ay.
Kay gawa sa suma total nga 500,000 pesos matag usa nga ilang nadawat gikan sa gobyerno, gidugangan pa kini og laing 500,000 pud matag usa gikan kang money pangilinan. Lakip pagidha ang mga coaches ang makadawat sab sa cash incentives. Angkol, maing buntag. Gahi nga balita. Gahi Bern, tagay daw kong audio monitor, Gahi Bern. Gawahaw man ka. Sa balitang internasyonal, sa Florida, USA, pataya ko sa kaginang bilang na po silang kinisayang 2 anyos na anak. Sa investigasyon, samtang kamulog Zoom meeting ang maong inahan, wa matod pa ni ini mabantay nga nakuha sa iyang bata, 2 anyos, ang iyang pistola nga gidulaan sa iyang anak ug kalit kining nakablik. No, sa ulo ang maong inahan nga mo hinungdan sa iyang hinanaling kamatayon. Jesus. Gahi nga balita. Balitang showbiz! Sa atong balitang showbiz, si Kalipay na sa mga fans ni Isa Calzado nga mahimo kining parte sa seryeng Darna sa Kapamilya Network. Ipost sa Instagram sa actress ang iyang role. Unsa dito diyang role dito? Nagunaw na biya kung abi na kog kuan lang. Pero siya magid apila niyo. Ang role nga magpasa sa siya ang magpasa sa bato sa bagong Darna nga gibidahan ni Jane De Leon. Abi na ko siya naging ang main cast. Sumala niya nga usa kini sa divine timing o plano sa Ginoo para kaniya. Wa pa gianunsyo sa ABS-CBN kung kano sa magsugod ang serye. Lisod man gud si Kuan kagay art kung si Angel Locsin nagminyo naman. So lahi na nga bato ang gitulon niya to. Gahi nga balita. Para sa atong buwelta. Mga komentaryong nga duol sa inyong heart. Hisgutan ta sa Buwelta ni Art. Freak out, yo! Ladies and gentlemen, ito na po ang Buwelta ni Art. From the left corner, weighing 250 pounds, the 3-time KBP Golden Dove awardee, Mr. Art Bonjoc Junior. Gahi aoy. Basta mga junior, Gahi aoy. mayong buntag sa tanang mga junior. Oh, lami. Labi na to mga ga-volunteer sa pandemya, mga junior. Gahi kay mo. O kanta na mga senior, good morning sa tanang senior. Labi na kang Arturo Senior diya sa Davao. O sa mga gipangmingaw sa ilang mga junior. Good morning ninyong tanan. Ano seryoso ni? Pundo sa gobyerno. Napundo. Mga kagahi, dagan na kaayo ang makaluluoy ang kahintang sa mga Pilipino hatod sa pandemya. Sa ilang sitwasyon, grabe nga makadismaya. Kung sa hindi mo mabasol, nga basulo nila ang gobyerno. Kay kana ilang katungod, ilang sentimiento. Usa sa angayan nga kasukan sa matag usa kining na-discover sa COA o Commission on Audit sa lain-lain mga ahensya. Ispoko muna ha. Nga haskang daghana sa pondo. Apan wa kini magamit sa insakto. Unahon ta ang DOH kung Department of Health nga mauntay gisangunan nga manguna sa gera kontra pandemya. Iaw mo na 12 bilyones ka pesos nga pondo. Ang wala nila gigasto. Gatarong ba ni sila sa ilang mga trabaho? Wabay labot din sa mga gipamalit nila mga tambal nga mga bilyones po ang kantidad nga naaraw magamit ang uban ma-expire na pagkapunto. Kini unta dapat gigahin nga pondo
alang sa mga benepisyo man lang unta sa health workers ug mga ekipo. Gawa sa DOH, nasuta sab sa COA ang LTFRB nga mauuntay ga tutok nga buhatan alang sa mga makaluluoy nga driver o operator sa pampublikong salakyan. 1% lang sa 5.5 billion pesos nga pondo ang ilang nagamit o napuslan. Meaning to say, ang 99% ani, Ginoo ko, kung sa maning nasa panggamhanan. Sa tinud anay lang, dakong gamit na kini nga pondo ilabi na sa mga driver nga hilabihang naapektuhan. May na lang ang ilang pamilya matabangan. Ilabi na nga hinay kaayo ang negosyong salakyan. Silang manong driver na daan ng isang kaig, isang tuka. Igo na lang intawong gapadaplin manghinukpok gatanga. Dipinsa pud ani nga kaning DOH, LTFRB, wa pa mo man ang COA. Dipinsa pud ani nga mga in hot waters nga ahensya. Wa man daw nila gikurakot ang kwarta. Wa lang gastuha. Askang ugo ka sa tinubagan nila. Ang atong gihiskutan diri kung nadapat ba sa tarong ang kwarta. Kay grabe na kaayo ang kalisod sa matag pamilya. Mga nurses o medical frontliners nato, tanawa. Kung inyo untang gigamit sa sakto ang pondo, di unta na sila magkaproblema. Gikan sa nasyonal padulong lokal, ambot ni mga tawhana, pulos man sa posisyon gahalhal. Sayang kini nga pondo ug wa magamit para sa serbisyo publiko. Masuko ra ba dahil mo nga batikoson? Inon din mo nga demolition job na sa mga tao. Bisan pa nga klaro nga igo raman mo nga gapa bilib-bilib din taon sa pwesto. Una-una baya asa gikan ang inyong mga sweldo kamong mga kanahan mo. Di ba gikan na sa mga taxpayers, mga yanong mga tao? Mga gunggong good ni mga tawhana mo. Fuera de los buenos ni ato mga buutan ha. Buutan diha sa mga tungdanan pero wa na promote kay way kapit sa taas sa gobyerno. Na ay dakong pundo pero wa gigasto. Sayang ba? Busa ang pondo na pundo. Ado mo. Naitoko. Time. Gahi kaayong motagingting pero humok og kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. Bernie BITOKBITOK. Gahi ni Bai. Worldwide. Garbo sa mga Bisaya. Sila ang mga gahi. Art Bonhoc Jr. ug Bernie BITOKBITOK. Alas 7:44. Balik na sa isgutanan sa Cagayan de Oro. Nag-init ang mga kapitan sa ilang ulo. Nag-init ba? Asa man gyud daw gikan ang listahan ang aber-ber ni asa man gyud ato ni. Asa man gyud. Klaro. Say ingon ni Mayor Oscar Moreno be. Ingon Jalambi. Anang dapat ani synchronized, systematic, clean list. Yon. Mo ba nang gingon niya? Gisulti na niya? Gisulti na niya. Ano? Lang asa Sure ka? Jalal. Akong gitanno diri sa akong gahi ni. Kaya Sure ka, sure? Nagbuhat man ito tani ko ano, gi-comparison nato ang duha kay nagpasapasa na ba ni sila duha. Nagtrending na rabani. So nga yung mga kagaya nara gido para ako ning mapakita sa inyo mga kagahi.
inadayin ko kung naanaha kay yaw-yaw sa ko diri. Si Kay laliman ka. Dito sa kaniya ang mga nanghatag niya ang mga volunteers ni sa mga barangay. Dinasuko nga tao. Ang katuda yung mga volunteers po sa CSWD, ang ilang script pareho tanan. Bulwa, Makabalan, Lumbia, Carmen, Ipunan. Ha? Bunbon, sa patong mga lugar, Lapasan. Ha? Basta, ubay-ubay. Paminahon sa nato ni Mayor Moreno. Mo nang giyon ni Moreno. Ato mo man iyang kusgi. Mo ni ang press briefing niya. Ang listahan sigon sa agreement that we entered into with DSWD had to be approved by DSWD. Ang listahan that we are guided with katong listahan nga gi-approve sa DSWD. Yon. Mo to yang gingon. Aniron, mo na nga kita gadipinsa po tag DSWD kay mura bag kung sa boxing pa nahimo na silang pansimbag ba? Ana. Unsay tubag sa DSWD? Aniya ang tubag sa DSWD. Gi-comment man ni siya sa atong post sa iyang video ni Glenn Masiba. Okay, mo po niya. Salamat sa pagpadala. Mga taga DSWD. Maria. Agreement namin sa kapitan. Ito na kapitan para sa CSWD. Kami pirmahan sa DSWD. minsan nila kay para mag-certify ang mayor na tama ang tinuod ni mga dokumento o mga family profile na isabit sa MUA. Again, usab. Tro na to ha. Again ha. Dahil na pa sa sumpay actually riyang gitiwas. Naragit klaro? DSWD, igo ang magde-duplication. Ug galing clean lister, ako nag-ibalik sa LGU. Kaya naman ang himuan nila payroll ug hatagan o kaluta. Balikon lang na ako sa hawit emphasis, nag-emanate o nagdikan ang maong dokumento una sa tanan gikan sa pamilya. Na-di-endorse niya sa MUA, pinaagi sa kapitan, pinaagi sa CSWDO, pinaagi sa opisina ni Mayor. Yan. Kaya nga naman, wala man makailaan na silang regional director sa DSWD sa mga Cagayan de Oro. Region ba yan yung hidala? May regional director lang na siya para Cagayan de Oro. Nabosing naman ni si Mayor Moreno, Mayor, murag nahutdan na kaog ka ng pasangil. Mayor Moreno, naunsa naman ni Mayor. Uy. Nalibong na po. Ha? Nalibong na gid sila. Nalibong na gid. Nagpasa-pasa na kung kinsa ba gyud. Di ba? Unya, balik ta. Nahuman na lang ECQ. O MECQ. Talawang iligan o. MGCQ MGCQ. Meaning, pwede man magluag. Pero ano nila giluagan? Unsa lang gihimo? Ha? Whether GCQ daw na sila o unsa granular lockdown ta, di pwede nga unsa, dili. Granular lockdown. O ya, unsa ingon sa to ang mayor? Na granular lockdown. Naingon ni mayor. Naipamagi that is more effective sa focus lockdown. Naipamagi that is more effective and responsive sa granular lockdown. Kay na-notice ko man na kining focus lockdown, granular lockdown, it's supposed to be 24/7 for 14 days. Na-imagine, Sel, kinsa na polis na makalahukay, ha? Kinsa ang atong disaster risk reduction, we only have dagan atong empleyado diya, mga responders. Pero they also attend to the extraction, na pila ka nang i-extract, pila ka nang i-transport ng mga positive. Naipamaagi that is more effective. Yun, wala to. Na may barangay tanod, gamutanaw para anal nila diha. Mao galing. Ay, pagbut ka kaya nag-worry man si Mayor, basing magsakit ang pulis. In fact, dili kinahanglan nga pulis yun ang magbantay. In fact, pwede na gani siya sa granular lockdown, usa ra ka pulis ya. Ang iya dahil nga mga volunteers diya, kaning ginatawag nga multiplier o agents nga tanod. Ha?
Ngano nahimo man na Mayor Moreno sa ubang mga sa Hingoog? Ayaw may Nahimo compare. sa ubang mga lugar sa Davao. Ignorant sa tayo na i-compare kay... Nahimo sa Cebu, nahimo sa Iligan. Tanawa lang imo ang hindi ka motuan ng granular lockdown. Tanawa na gud ni 250 ang cases nato. Ang Iligan magani nga 30 ra na alarma magani ang mayor. Oh! Nanawag Ano na. man So maning ano nag-30 naman ano nag-30 naman Niya kita mo ana ta madunggan lang kana mo sa preskon Wala nga. pa worst. So 55 taron cell. To 55 ta karon so mangandam ta nga basig mo abot pa ang worst. O basig at anda ba to nga unsa basig mo abot ang worst. Mayor sir, oy. Karon nga gipaubos ang Cagayan de Oro sa MECQ. Patay na. Ipagawas tong letter sa kuan IATF palihog. Tama no. Wait. National yun ni ha. National ni. Moingon na po ka Mayor Moreno. Ha? Nga kuan. Kato ba yung giistorya ni Lieutenant Colonel Gunda? Maura to, niya imong giinitan si Gunda. Ana. Nga, tangtangon sa kukpo. O di gitangtang sa kukpo, gipromote sa region. Mas na-promote na noon, mas nanindot na noon ang kuan. Nara, wait lang ha. Kagahi, kinsa ko hindi mabalaka aning rising COVID, wala ha? August 12, diba? Interagency Task Force. Resolution number 133-A, Series of 2021, August 12, 2021. Umana na mga whereas, diretso ta dito gahi, Bern. Dala, wait lang ha. Tapos itong isa ko. Diretso ta dito atong naagid to explicit. Ha? Klaro. Uya kada pong naibay usa diha nga kanang kuan nga maisugon kang GPM ko. Tanawa daw ko bikin siya nagpirma anang sa IATF nga sa imong naa diha sa imong kamot. Nara kanina. Hindi na ko pangayuan ang kopya nga naa sa imo. Gobyerno mo. Kanaka-ansuos ko. Ikaw ba sabi? The enhanced community quarantine classification currently imposed upon Laguna, Iloilo City, and Cagayan de Oro City until 15 August 2021 shall be maintained. Thereafter, Laguna, Iloilo City, and Cagayan de Oro shall be de-escalated to modified enhanced community quarantine until the 31st of August 2021. Katapusan sa bulan. Without prejudice to their reclassification and the declaration, gi-underline na to niyo, the declaration and imposition of strict granular lockdowns in critical areas. Klaro. Di gyapon nimo nito manon Mayor Moreno, sir. Di na effective. nga mao man ginagiingon sa IATF. O kana ha, basin mo yun na punta. Sa kani from IATF ARC FYI. This is for the LGU. Based amo ang monitoring and observation. Wala na extract ang kapin 300 ka mga nagpositibo sa COVID sa CDO more than 2 weeks na. Huy! Meaning to say, ang mga close contacts ani sige gawas sa ilang balay, maunang sige pod nga gakatakod sa Cagayan de Oro. Dula ka pa ba'y pagbati gyud sa Cagayan de Oro, Mayor Oscar Moreno? Or pwede nako ning tawgon nga naa na ka sa LTS kung last term syndrome? Kay ang imo una-una, puro na lang ka Misamis Oriental, kay dito naman ka Mudagan, o dito naman ka nagparehistro balik. Technically, dili na ka taga Cagayan de Oro, Mayor Moreno, sir. Taga Balingasag na ka karon. Ngano ka ang gialaw po na sa COMELEC o sa DILG ka ng mga inana? Nga mayor ka, o yan, ibalin ka sa imo ang residency, sa imo ang pagka-registered voter, imong gibiyaan ang Cagayan de Oro City, diin ikaw mayor, unya nibalhin ka og Misamis Oriental, dito ka sa Balingasag, nagparehistro.
So, unsa man na siya, wala na kay pagbati siguro namo ani Mayor Oscar Moreno, sir. Nang wala na kay pagbati sa mga Cagayanon, bahalag magkinalanrakas na sila diha. Basin ingon ana na ang imuhang pagbati kadamo karon Mayor Moreno, sir. O kamo mga taga-konseho, maghilom-hilom gyapon mo. Dali man ka paminawa, di man yung ko abogado, pero you are supposed to be an equal branch of government, of local government. Di pa ko kadungog ninyo nga una mo maghimog resolution mananghid sa mo sa mayor. Ang Dili din you can make your own resolution. You want to know how much the budget gawa magasto? Dili din ang anak Cagayan. Dili na dapat, dili din naman ang iday. Pamala mo nundan. Sa ba din? No, sir. No, sir. In fact, kung ato may balaan, napatay budget niya ako magamit calamity fund, that is 600 million. Example lang, ha? So, as a collegiate body, himog resolution urging the mayor to release this. Dili din sobre na kagay. Dili na yung ilo, mayor, kanang manangid lang tana mi ba? Kanang pwede, kanang, amo mo nakita ko nga kailang ayuda, pwede bi manangid sa imo diha nga kung pwede. Ang gahimo, ana, number 1, bugok. Kung dili bugok, itoy. Sabay. So, duha na ta. Bugok ta. Bugok sila. Pag binugo ay tangtanan. Siya man gud sa mga Cagayan. Siya man gud ang amahan sa Cagayan. Oro mo lang manangit ta kaya sa iyong desisyon. Un desisyon sa inyong mata. It is clear. It is clear in the local government code that the sangguni ang panglungsod o sangguni ang bayan is an equal branch of the executive. Hearing karon? Di ba murag naikuan karon? Nabay hearing, nabay session karon? Tanaw na to be kung ila ba ning meetingan be. Oh. Dili na kinahanglan manangit sa mayor. Nya naay duha ka power ang mayor. It's either to approve or to veto it. Okay. Alam mo na siya. Granular lockdown. Giingon yun na sa ATF. Kanong mas gastos pa nagkaroon yung gihimo nga nagtagsa-tagsa mo, nagkapangahatag ka mo. Usa na, kaya sa para ninyo inyong kusok, inyong pwersa. Unsa din nga subject na sa science na? Di ano mo kabaluan na? Political science. Ay political science. Ang utan ana si Manny Pacquiao kay 3 months na niya graduate dayon siya. Dili na siya part branch sa science, ana? Dili na siya branch sa biology, ana? Dili. Asa man ko ano pag-lesson mo, ana? Ay ka, sayo-sayo ka sa ABS kanito. Ang problema nung Cagayan, kabalo ka daghan kay hopeless. What if kung bungol gihapon, wag gyapon ko'y buhaton, wa na ko'y pakialam ninyo diha, basta kay magpadayong kuan ning ako na which ang atong inbox na puno na ni sa puros reklamo nga na mga bagong building pero way mga tao na, way mga saktong kuan. Sa ingon ana nga kaso, I think the private sector, ang mga nagpakabanang katawhan, kabalo ka, dili bugok ang Cagayan de Oro. The best and the brightest. Basiginitan may Cagayan. Lisod basiginitan na mong negosyo. At kaisok anang mga sa Integrated Bar of the Philippines, IBP, Cagayan de Oro, mismo chapter, kaisok ang nila. Ang iligan mayor, nataranta kay nag-30-40. Ano mataranta mamungo? Kita mataranta sa 250? Mayor Moreno. One time lang, Mayor. One time lang. Dagway sa pakiloy bi. Dagway ni Art Bondok Jr. lang pakiloy sa Mayor. Mayor B. One time lang bi. Kanang ang iyo ba? Saka lungsuranon. Kanang unsa daw? Mayor B kanang unsa may imong gusto? Raman pugkag imo man pong kompetensya ang mga media nga naa pug kay galing imong programa. Burn na ako'y kaila. Mayor. Mayor, na ako'y suggestion, Mayor Moreno. Maibaya na ang inyong press briefing. Ma'am Maricel Casinio, may na inyong press briefing. Tinood. Pero nakalami sa inyong press briefing, mauni. Paapila ang tanan nga mga department heads diya. O sectoral representatives. Kana. Diya sila pangasab-an ni Mayor. Kana. Panduklo na kuan. Sana siya mong gisulti ka. IATF Lincoln o ikaw lokal o unsa man gyud ato himuon ani ano ba dili kay
Ni-report na gani ang katong mo ang pangutana diha. Basig maulo niya si Mayor. Basig niyang minsan nga Mayor. Mo ben ako suggestion sa imo ha, wa ka maminaw. Ikaw sa kaya kon sa. Basig nga nang mahitabusan. Oy, redundant na gud iyang respond gud kay ni-report na ang katong doktor kana si Dr. Ted yun, ni-report na. Oh, ni-report po niya. Basin na di Bro, maklaro. i-report na po niya. Oo, grabe sel, no? 200 ide karon sel. Kinanglan sel, banata na to ni sel. May na lang nga. So, good luck sa atong day 1 sa MECQ. Ha? Good luck. Open ng mga malls. Ano man eh? Oy, alas 8:01 naman dayo. Ano, nagkatol-katol ng technician ron. Basi putlon na takalit ron. Agaking salamat sa iyong pagpakiguban kanamo. Magkita-kita na mo kita ugma po sa samang takna sa samang istasyon Timani. Ang katawan nga dunay gahi nga baruganan may tampong kalambuan sa atong katilingban. Kini yung sulugon sa kahanginan Art BONJOC Jr. O siyempre mga kagahi, serbisyo publiko lang po, walang personalan. Ito po si Bernie BITOKBITOK o kini ang Gahi Ni Bai Worldwide Garbo sa mga Bisaya! Kami mo dahil sa aking dahigon, umabati ko sa